Kini ang Atraka Balita 943. Miawag kanunay si Lastermer Municipal Councilor Jeremiah Andaya sa katawhan nga batasanon gyud ang pagtuman sa mandatory health protocols o kining basic protocols nga gilatih kini sa gobyerno og sa Inter-Agency Task Force. Sumala pang mitungha na karon ang bag-ong variant kining Omicron. Ang mga tao sa lungsod uban wala na magatuman sa mandatory face mask o social distancing. Matod pa ni Konsyal Andaya nga bisan bakunado na ang katawan bato COVID-19 dili gud magkumpiyansa ni ining panahon tungod ang virus ana pa. Sa isasab niya nga tumanon gyud ang mga mandatory health protocols sa katawhan. Ania ang iyang pamahayag. Ato lang paningkamutan nga ang ato ang mga kaugalingon nga permanente ra gyud sa saktong panglawas ug maayong panglawas ug atong paningkamutan nga ang mga protocols atong sundon sama sa pag constantly wearing of face mask, avoid social gathering, social distancing, and kanang ato ang kumahimo atong mga lakaw kun natay mga dili importante ato lang matang ato na ilikayan. So kana para po na sa atong seguridad ug sa atong mga loved ones. Kini ang Atraka Balita 943. Si Lastermer Municipal Councilor Jeremiah Andaya karon milansar pagka-Vice Mayor sa lungsod Manhoyod. Kini ang Atraka Balita 943. Ang matag katawhan adunay katungod mahibalo sa nagkadaiyang isyu man nasyonal o lokal. Balita nga importanteng masayran ni Juan de la Cruz. Prinsipyo, katungod og baruganan tintugan. Kini ang Atraka Balita 943. Atraka Balita 943. Programa ngang tungong ug tuyo mao ang pagpahibalo sa katawhan. Atraka Balita 943. Serbisyo publikong wala ipinili. Atraka Balita 943. Atraka Balita 943. Sa inyong mga radyo, Lunes hangtod Biyernes, alas 6:30 hangtod alas 8 sa buta diri lamang sa pinakapatas nga sibiyahan 94.3 City Light FM. Atraka Balita 943.